Hello guys, maadong adlaw ninyong tanan. Welcome back sa mga channel and Mariano family. Karon day guys, nanag mga banda dari guys. Gikag Alicia hanggi pangdaja nang adto pungkong nanay buwak para itanam na daris mga kaangaway sud. Magtanam ko guys, tanaw ra mo unjay nagtanom na ho. Kay garabang banda nanay mga buwak. Ang banda di ay kang mamang banda nanay buwak. Naanin siya guys, unjay nagtanom. Muwa pa kong juta daan. Okay guys, daan na juta. Tanim na ko. So yung unahon da ni kotaw kong buno-buno ay unahon da ni. Unahon lamiun. Unahon ko naglamiun, naglami mga si unahon. Uy, sus Ginoo Maria Josep. Okay. Okay, plus all right. All right, plus okay. Tanam ko na ni Gusanis kaang kay ganahan man ko daani kay mubukad ra man ni siya. Sama sa pagbukad sa akong kasing-kasing gadto ni Mariano. Ya. Grabe balak ga. Balak naman ay dari. Grabe jud. Balak-balakar na magbuwak. Arong ko no. Ayan, sila kani. Arong ko no Mariano. Kari ang gipili kay ning bukad sama sa pagbukad sa ahong kasing-kasing diha kanimo. Ha? Hagok. Kani ulam eh. Kaloy antas Ginoo mabuhi ni karang lamia tag pamujo dani. Labi nagma apta na ni kuan. Apta na ni kanang ating tabla kay may sin mahal man. Lami tig maapta ni tabla. Tabla riya to pamata. Maapta ni kulor unsa to? Hay kulurum. Ya tapet. Kulurum ya tap. Kulurop. Kuludrop. Ha? Kuludrop. Kuludrop sus. Dara kay ipaila din to guys. Duha ka kambal. Ija ning kuan. Haning Kambal. Kambal ay duha ka kambal. kambal ko no. Nakoy paila guys, tulo ka kambal. Oh, Kambal dali. ano pang likli mo sa bilahan guys kay mura ragi dusuhan og mura ragi laparos kuno sa kaldero guys ha. Adyo man ninyo kuana. Ha. Agang bilahan ba? Tawam ka gang. Mayo na lang ni kaysa mag-adik-adik. Hi guys, welcome to my guys. Guys, busy. Busy kay mo uli nagahang ugangan, ara tos ka gwapa kadyo. Murag artista. Murag artista guys. Wadi ko na mutbut guys. Mag-artista ba to? Shout out Mama Merlinda Lapasiros. Yan ang darang mo na ko dari ma. Ijawat mo. Di ka saputin ni kabot ring imong bahay na unsa ni nga hugmo na. Mura man tamna na magbuwak para makabawi man lang. Sa damdamin uy, kinuuhan ni ba to? Asa magsungo. Masigwati. Uy, dala na. Ako boy. Nagkuan ako, nagtambak pa kong kanang paras ubo. Kanang limonsito, ang ibatang snowbeer kay bawa rin ubo. Daghan na ni na danis ka ang katong para ibuhat. Balik-balik. Na siguro ni kuan. Og mo daghan na. siguro ni Si Akon, ubuhan na pinahal, balhin na ko siguro. Juta. Lonitons, Maricel, Sud adlaw. Zano. Nanurak na mag-ubang Hello, kuan good guys. morning. I-update mo na guys. Maricel, Nag-uban na mong Carsano, hello. Palidya Good o morning, tulan na madam. nag-uban. Sud adlaw pakitan to na mo. Sewa diha. Dara po lang kang. Lagi to lagi. Sige Lagi lagi kuya. gutoy lagi, sige gutoy. Anong pink. Good morning, Tero. Guys, ako na, good morning. Good morning. Kisa ang kara. Si kuan. Lovely. Ha? Persona. Hello, nabay pamahaw daan na kay kakatoy gang kuto-kuto. Hapit na may arson dari. Apit ako sila Marson. Mao lagi nagtanong kog daghang buwak kay. Muan man jud manaling sing mao na may amang degdeg kay suwa. Mas makan snake plant ay. Sing makaga ning snake plant. Namboro barag TV. Kasi lagi pang TV daan eh. Tuog TV, wala TV ron kay kurente. TV nos likod tuog ko. Panlasang bola na vlogs. Marcel.
Arzano, nindot ang sardinas itanom ter. Amo nga jud na. Oh, salmon. Kana. I'm very. Paglaga og kalabo ter. Ini sa paghanap ko giinom tambaw, dili pa maajo, ini kagabi di hutoy. Nanglam din ang mata. Pangita gabi-gabi kana. Hindi ko katug kagabi sa gunson. Kailangan adlaw. Bawo ni. Pero uso man na pag-ubo kayo, tara mga tao dali pag-ubo man. Ubo galing iro, tao na ba? Yuri Kasi, hello, shout out from Nagoya. Lonely Kukog Towns. sama tamas Pahal sir, makakog. kay panahot rana, baho panahot ba or sa ibong piang. Panuhot na, kaya tuk ning kwako. Kaya wadias, limbuhol. Panahot, pero tadi kay karagabi man mo, grabe hinuupuan. Kada gabi, hindi maka-video call. Panutkon jod. Karagabi na mo kung usig, tamang kadlawon. Kapangat. Kita katawag tarong. Mga pangandoy nga, wa nagdugay, ay nagamahay. Ate Jinsky, hello. O kinabuhi, yug-yugon dili mo gahi. Asa mo di menangkong sang kanta? Okay, nabuhi ko no, yug-yugon di mo kaya isa-isa. Sama ka na ko nga arang gwapaha, way nangamahay. Asa mo diha? Sus, ako rin naluoy. Noel Gundaya, good morning. Ter, watching from PSA. Sister, dali ron lang tambal sa ubo pag sugba. Sugbag limonsito. Tapos biga ayaw butang. Katang magang-ukang kapag karajit ka ng tagagagang. Wala na balik kabadyo ila nagkamang diri tangkaga ba. Duha balik ko tangkaga. Tula kay ma ipo lang tangkaga. Ya mana. Kana. I'm very agak gini mga buwak guys. Sugba. Medyo lamig mga buhi Kanang kanan guys. limonsito. Manggi. Piga. Ganahan ko sa mga buwak pagtanong ba guys. Ganahan ko Snow mga ba tanam. tubig? Kawa og stress. Roxy TV, Kita shout out. mag-konsime kada adlaw na mga tanam matapang Panlasa luliyon. mag-ubog-ubog ay. Marami kato. Puwang matagkahang. Magagam ko ng ay. Gagabihin sa kabutan. Patay. Tanlan ba? Ripod. Doble na mo sakit. Ito, namatay man to. Giubo, saka agabloy, anak ka to. Di guys, dalagang nakuhang kaan niya. Nanginga nila ko, mga 125 ba. Ganat sa 125, mapuslan pa ni. Tamnan pa ni, sus, mga, Kanati mo. Ug ganat na ho, di matamlan, tamnan. Pero ganat ni, na ho, aw. Ganat ni kang tamnan. So ni. Ini dia. Agay. Oh, Agay, tiguwang na kasi. ala ba manis kuan ay. Na, diwindi. Diwindi. Inalim buhol, bahay ba diwindi? Ya, dibol ba ni. Diwindi nga ni. Kuya. Panlasang bolong vlog. Karon ding adlaw guys, daay bulanghoy nga gihatag daris. Gihatag dari ni Ate NN. Shout out Ate NN Reyes. Gitagaan mig bulanghoy kami palutoon pero tagaan ra siya og maluto na. Amo ang kanan guys, naban namo unsa butang asukal para lami. Tan-aw man siya guys og magsugod na kog panit. Mangaan ba magbulanghoy guys? Yan. Dala guys, nagpalit na Miss Bulanghoy guys. Dami na yun dyan. Hindi maluto na. Shout out kung Ate
Vidalos, Cabrera, Fronteras. Mukhang kagulanghoy, te. Kaan ba magulanghoy ni Kuya Jubis, te? Kaya da, kasunod mi. Sinaba naman. Tangag sokang. Sabi, buras na guys. Bibo lang pinakpakay, biruntanay. Wala maglabay-labay, kay maigo kayo budaan ng sundang. Napoy kadagan-dagan. Nay audience. Ay Mariano. Okay, ako may manager nila. Manager. Galaw-galaw. Sana all, manager. Galaw-galaw. Gay duha ka kambal, si Bika ug si Bila. Bikangkang ug tikangkang. Buka ka ug bikangkang di ay. Bikangkang ug bika ug Bila. Si Bika o si Biko. Bila og si Biko. Sungkaban og iring. Sungkaban og ilaga kuno ring is. Nag-isa sungkaban, nag-isa ilaga. Ilaga. Sa may kumagat ninyo. Bika. Si Bika, mga buyag ka doon lawas. Kana naman mga tambot kay mo raman ay wala bukwak, doon bukwak. Dati bila ka natumpukon kita. Ang tiyan sa lupa haji. Kay ganahan magugwak-wak. Agwak-wak ganahan magugtambot. Nabilag bata pa. Ang hapon, lakaw-lakaw mo, kamurang duha. Dagiton. Buwa na maugma, dagiton na mas makwak. Kung mo to, mandag. Ingan. Ingan, tinaod itong naiwakwak. Pili-pili. Hindi ko lang, nasakan. Ako naiwakwak na rin Kuya ka na. Padungista ka na? Padungista ka guys, nadakpan ko no. Mutuo ba magwakwak guys? Tuo ko kay da, galing po. Dalawang bukwak. Dabetek. Kisay sunod mo kod-kod? Ha? Simon. Ikaw Lexian, kod-kod ka? Naluto na amang bulanghoy guys. So mga na merong taod-taod, inig maghukad na. Mga unta ninyo guys, lami ka dyan ni kay tamis with tuno. Tinunuan man eh. Guys, darag mga buwak guys na human na nagtanam. Diyan ang gidesignan guys na mga buti sa mga butilya ang gikoloran katong paras katita Ate Ruby. Na si Jada, agbanda dia. Gilitra ang giporma og letter E. Aisa. Dapat guys dia. Kari guys, butilyas kolapo ni. Na. Okay ra na bi. Nay si jatan aw na og salad guys. Nanay buwak na. Nay jatan aw og salad na. So muna na guys. Moro na among vlog guys. At ang na pa ninyo among vlog sunod adlaw. Salamat sa inyong pagtanaw guys. Bye bye.